Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Sino'y piping ang akong amay? Ay, unsa pa man di ay. Di ko palabot, ani. Di ko palabot. Di ko gustong mahimong anak ni nang Milagring ug Noy Piping. Di na ko palabot aning damguha! Di ko palabot. Nganong Di naghilak ko- ang mahal nga prinsipe? Mahal nga prinsipe? Ako? Oo. Ikaw. Ngano? May lain pa ba naming anak nga prinsipe? Nga sa Gus Palasyo. Og sila sinang Milagring og Noy Piping. Reyna og Hari. Unya, sila nga ko parents. Mahal kong anak nga prinsipe Lulong. Wa ka ba na malipay sa imong kahimtang? Inikabot sa hustong panahon. Ikaw na ang mangu sa atong gingharian. Ikaw na niya maglingkod na ng trono nga bulawan. Wow. Mauna. Ay, ambot anang atong anak. Wa man malipay sa iyang kahimtang. Nalipay ay, nalipay. Napugos ka lang. Pero sod sa imong dughan, wa ka malipay. Maong akong tawgon ang anghel sa damgo aron pamaton ka na lang. Ayaw! Di ba gusto mong mata? Ipadayon lang na to. Ipadayon lang ni Namguha. Di pa ko gustong mamata. Di pa ko gustong mamata. Ayaw. Limutan ako. Ma! Wala ma! Gidaman ako! Ay! Nako. Sayang nga eh. Prinsipe na unta ko da. Kasula. Ganun nakamata masag ko. Hey, nabitin ko atong damguha na. Matugog balik, be. Matugog balik. Hiyo ko gipagatawa pag-ayo, Brad, oy. Ayaw lang mga pakasis. Bawal pa ayaw lang. Wala bitaw na ko gidayon. Wabit ha. Pero, salamat ha. Wa ka malikay na ko. Ngano gud. Parehas magutan nagsulubog mask. Bitaw. Ang uban, bisan nagmas, magpalayo man. Habi ni mo, Brad. Sa tinuod lang. Na-miss pa agad ako ang normal na tong life. Kadang dili ta mag-mask ba? Kadang maka-interact ta sa mga tao. Lagisis? Pero kinahanglan tingali nga, maanad na lang ta ini. Mao na gitingali nga ang new normal. Paita, no? Tanaw na lang nato ang positive side ini. Ha? Unsa may positive side ni miss? Napuyo man ta sa kahadlok. Ang mga tao, tanang tao nagpuyo sa kahadlok. Pero bisan na hadlok, nagpabili ng pagsali o paglaong na dos Ginoo. Aw, syempre. Walay pollution, bro, oy. Kabantay ka? Bisan ganito din sa merkado, oh. Ma-feel na gini mo ang preskong hangin. Piskong hangin? Oh, hinoon bitaw, miss. Wa na gyud ko kabantay nga naay na ni mahong ilok. Oo. Kay mga ligo mo kita ng tao. Mag-ilis og limpyo. Bitaw sa? Gawas ana, wa na si mga sakyanan. Wa na itom nga aso nga magikan sa tambutso. Oo, Og dito sa syudad, wa na say traffic. bitaw. Sakto gud. Ang virus ra gyud ang nakasulbad sa traffic. Og ang mga pamilya, bro, nagkatapok na kay wa may choice. Mao gyud. Mao tingali nga gitugot lang una ni Ginoo, bro. Kay aron ang tao mobalik sa basic. Sakto gyud ka, sis. Sakto gyud ka. Ay, Nganong nanghay ka man? kabulahan ka nako kung ikaw ang akong maasawa, sis, no? Pero imposible. Imposible nga makagusto ka nako. Why siguro, uy. Ah. Una na ko ni mo, bro. Ha? Uy.
Suntong iyang lawas nga gisulti? Sure to? Di to nako imagination? Kay tagal kong inasam, ikaw ay mahagdan. Kahit sa panaginip kumanang. Kay tagal na Yung muna agring ha. Ako sad ni. Limonada? Oh. Para nis atong panglawas. Ping, nakabantay ko ba? Unsa man? Sa pila nakasimana nga ni Alang Tasbay, unya nagkaunta kanunay og utanon. Unya nag-inom kanunay og sama ini nga lemonade. Usahay luya og tangad. Murag wa naman ko panakitis akong lawas, Ping. Mura man kog nilig-on. Mahusag ko gring. Ay, dako sab gyud ay ni og gikatabang sa atong lawas, no? Oo, dako kayo. Paminaw ko nako. Murag ni kunhod lang akong idarog mga napu kato eh. Ah, yate ra. Ikaw daywa. Aw, mura bitaw, no? Sa ato pagring, makasugakod na ta. Ha? Makapait na ta. Makatuwad-tuwad. Hoy, paghilom, oy. Social distancing gani. Unya ikaw diha, lain ay nahuna-hunaan. Ngano na kayo nga magka nga lain akong hunahunaan, ha? Lain din lang makapait na tapag pananom og balik. Aw, ha? Mananom ba? Kay wala ba yata ka pananom kay sakit na itong mga hawak. Di na ta kasugakod og tuwad-tuwad. Magtuwad-tuwad ba yan na magtanom? Siyempre mo pagtuog ring. Saba diha. Tuwad-tuwad. Taon sa kong asawa. Naglaong pag yun taon. Nga, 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 nga. Nahuman, ragyo taon kong tanong. Oh, tubig di mo. Abi ko mag-unsay imong gipang tanong. Kana raman di ay. Abi man akong mga utanon. Uy, ayaw yun na iragring. Di yun tinuod ni utanon. Pero dako na ikatabang sa atong panglawas. Ngano man di ay. Unsa man di ay na. Di ba para panindot ra manas palibot? Uy, naunsa man ni siya. Ay, wa man dahil ni siya kalibutan. Musuyop ni siya. Kuan ka ng mga daotang elemento, gring. Aha, musuyop na silag mga kriminal, Ping. Butang. Ingon man ka mga daotang elemento. Ay, ka na ba mga toxic sa hangin ba? Ka nang makadaot na to ba? Aw, apil ng virus, anak, Ping. O, basin pa di ay. Ay, maayo unta, no? Unya pa gyud kung magabi mo pagawas ni sila oxygen. Ha? Uy, ato nang isod og container, Ping. Uy, mahal ra ba ng oxygen? Ay, oo, uy. Ay, nindot na tanaw na mong pobreng payag, uy. Naanay mga snake plant mang kunoy pangan ining ipang tanom ni Piping sa among palibot. Uy, mao ba? Kanindot good nang. Nao'y dagan anak simbahan nang. Ay, oo. Dito bitaw siya nanguha. Ngano nang? Ay, kadiyot inday lida ha. Kadiyot, babay una. Ngano ka ha?
Dito sa among bukid, may payag kami nga gamay. Maoy nagpuyo dito si tatay raw ug si nanay. Ang among trabaho manindarag bagakay. Gamonog nigo, pabaylo ag humay. Uy, Ay, Ping! ausam ka, mura magkagnibalik sa kanormal. Ping! Tugan! Oh, Tugan sa tinuod. ha? Ayaw pamakak ha. Gring, Ayaw gyud pamakak, Ping. Gring, ngano man ka? Ayaw kong pangutan Basta kay sultihi ko. Sultihi yung kus tinuod, Ping. Musulti ko, Gring. Oo, Ping. Sultis tinuod. Og ayaw yung pamakak. Sulti sa tinuod og way lain gawa sa tinuod, Ping. Nihila ka. Nagpasabot nga guilty ka. Tugan sa tinuod. Gring. Di lang ko mutugas tinood, Gring. Di lang ko. Tugan lagi, Ping. Tugan. Malipay ka kung mutugan O, ko. Ping. Malipay ko, Ping. Mau ba? Kung sige, mutugan ako sa akong damgo. Atakam ko na sa akong atraso nimo. Kung nimo yun ang ikalipay. Gring. Nakasa ako nimo kay wa ko mutugan. Ayaw tugan, Ping. Ayaw tugan. Ayaw biyag yung tugan, ha? Ayaw biyag yung tugan, Ping. Ayaw. Wala magkaklaro na. Ingo katugan. Nagkaroon ayaw na sa... Ay, dili manggod ang imong atraso ako ipatugan ni mo, Ping. Oh, sa mga... Kadto mang mga snake plant kay imong ipang tanom, God. Imo man sa tangpat yun sa nervyos, oy. Ha? Aw, sa pagod na. Kaya ano mga na itong mga tanom? Sa simbahan to gikan, di ba? Oh, Gikuha ra to nimo. Wa ka mananghid ni padre. mananghid, oy.